Kining maong gugma is not just a feeling. It is not an emotion. Usa kini ka commitment. Makaigsunan ko diyan ni Kristo mayong adlaw kanatong tanan. Ako, si Reverendo Regine Rex Serman, usa sa mga diakono sa Archdiocese sa Sugbo. Uban kita karon niining pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsoon, how do we measure love? Unsa may inyong pwede mabuhat out of love? Sa atong ebanghelyo karon mga igsuon, si Jesus mipaambit ug maanindot nga mensahe kabahin niining gugma ug pagkighigalaay, love and friendship. Klaro og tataw nga si Jesus miawhag kanato nga atong paghigugmaon ang usag-usa sa mga siya nahigugma kanato. Emphasizing nga kining maong gugma is not just a feeling. It is not an emotion. Usa kini ka commitment, usa kini ka command, obligasyon that reflects the depth of His sacrifice, ang iyang pagsakripisyo alang kanato. Maigsoon, as we reflect on these verses, kita gipainumduman nga ang tinuod nga pagkighigalaay lies in selfless love. Kana bang atong pag-unahon ang panginahanglan sa uban before our own. Kanang andam kita nga atong isakripisyo ang atong kaugalingon alang sa atong gihigugma. Ang pangutan ng mga igsoon, andam ug desidido ba kita nga mubuhat niini? Nga dili kita mamili kung kinsa nga tawo ug kanusaan nato kini nga pagabuhaton. Si Jesus mga igsuon may elevate kanato gikan sa pagkasulugoon ngadto sa pagkahigala, inviting us into an intimate relationship with Him. Kining maong imbitasyon mga igsuon dili kini alang sa mga pipila lamang. This invitation extends to each of us. Alang kining natong tanan. Gidasi kita ni Jesus nga atong pag-amumahon ang atong relasyon ngadto sa atong isikataw binase sa gugma, binase sa pagsalig ug pagtinabangay. In a world often filled with division and strife, tungod sa mga panaglalis ug wala pagsinabtanay sa mga nagdumala sa atong katilingban, sa mga political parties, kita giawhag mga igsuon to be vessels of Christ's love sa atong katilingban. Kanang atong mapasinati ug mapakita ang gugma ni Kristo sa atong pagkinabuhi, ilabi na sa atong mga buhat. Let us take also this opportunity to reach out those people feel isolated and unloved. Bisan pinaagi sa atong ginagmay nga acts of kindness, adunay dakong impact alang kanila. Mga igsoon ko diya kang Kristo, as we meditate on this gospel passage, hinaot nga madasig unta kita, nga atong mas mapalawman pa ang atong relasyon ngadto sa Dios ug ngadto sa atong isikataho. Magsadya sab kita, kay gipili kita ni Kristo aron mamahimon iyang mga higala. Ug pinaagi niining gugma nga iyang gipasinati kanato, ma-inspire unta kita nga ato sab kini nga mapasinati, mapaambit ngadto sa uban. Mamahimon ta kita nga mga tigdala sa paglaom ug sa gugma ni Kristo ngadto sa tanang tao nga atong mahimamat. Remember mga igsoon, in loving one another, atong matuman ang sugo ni Kristo, creating a ripple effect of grace, dili lang sa atong kinabuhi, labaw sa tanan, sa kinabuhi sa mga tao nga nagpalibot kanato. Amen.